sa ka. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga sukin tigpaminaw nining dumanan sa sakawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jomari, sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Please forgive me. Only feels much stronger loving. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano para sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Naga City, Cebu. Ang atong matatampo regdas sa nga Jomari. Recorded by X Thunder Gaming. Laaya din sa eskwelahan. Lami na kayong iuli. Alright, class. Imo kalimot sa iyong project ha nga i-pass next week. Yes, sir. Yes, sir. Sir. Oh, uy. Uy, ano maras tiya? Yeah. Are you okay? Sakit ang akong... Oo, sir. Jumari, dala si Tia sa clinic. Oh, ako? Madali. Yes, sir. Kaya ni mata ni niya, Lami na kayong iuli. Oh, tiya. Mata na ka? Salamat taon. Kana? Kadiyot sa... Malipong pa ko. Kaya, pagdali ba? Biyain na lang ko. Dili na pwede. Sampat ko sir. Ingon ra ba siya nga, dili ka pwedeng biyaan. Ayaw ka balaka. Dili ko musumbong ni sir. Pantay ha. Sige, ito na ko. Yes! Naunsa man tao kanak? Kadi ba ni mo gentleman? Balik ka dito. Pero, nauli naman ko. Balik ka. Ayaw ingana ang babay. Opa. Wala naman siya din, Ay, kapisit, tumihan na, Magkamong man. Pagkapit-kapuilin dyan ko pabalik-balik na, Jo Marie, kuyog ta. Ha? Asa man? I-treat ka og lunch. Isip bayad ako sa imong pagtabang nako gahapon. Sama street, ha? Salamat sa pagluwas mo nako ha. Dako kay kog utang kabubuton nimo. Salamat sa imong kaayo, Jo Marie. Anong murag lahi man niya akong kipati? Nakagusto ka ni Tia, bay? Ha? Tanaw na ko murag nakagusto lagi ka niya. Oh. Sultihin siya kung sa gibati mo. Kaya hapit na bratang mo graduate sa college. Basig magmahay ka. Bay, Ha? Manguyab ka nako? tiya. Please, hatagi kong chance. Dili ka ko nimo pasakitan. Di ko manguyab ni mo kung nagplano pa man dahil kung mapasakit ni mo. Sige, good. Sige. Sige. Nisagot ako. Kita na. Yes! Recorded by X Thunder Gaming. Tas kang swertihan ni mo ba Butan ba na si Tia? O lagi? Pabitaw nga, nalipay kay ko nga, wako niya lusura bay.
Bisugot yung dahil ko niya. Good luck sa inyong relasyon, bay. Han, mansari man nato karong Saturday. Mag-dinner ta sa gawas. Ayaw lang ano eh. Lang dako na kinagasto. Taas kay kwarta kung sa gawas na mga on. Tagsara man sad na good. O gusto mo good na ko nga kada mansari nato. Lagi tayo mabuhat nga memories. Gastador siya kay kay. Di gyud ka makatigo man ang imong sildo. Jo Marie. Han, na ako'y pangayoon nga pabor ni mo ba? Unsa man na? Akong ihatag ni mo ang akong ATM card. Kay kung narimang gud din ako, matintal man ko gasto gud. Maayo ka kay maayo magkamukupot og kwarta. Mas may pa. Hello, ma. Nak, si Papa nimo. Nga mas papa, ma? Wa na si Papa nimo, nak. Giatake siya. Unsa? Inom sa og tubig o. Di ko. Han, May mubabiyais ako. Jo Marie. Yan, ibabasti abay nga nila agron. Wa bay. Di pa ko gusto nga mag-uban eh. Ma-feel ako niyang kaluoy rin ako. Mo ba? Oh, Maayo kay nadayon ka. Bay, si Isel akong amiga. Isel akong amigo si Jo Marie. Hi. Nice to meet you. oh, nice to meet you too. Hazel. Sorry. Han, nalubong na si Papa nimo. Unsa man, ganahan ka mang laag ta? Di ko. Muli lang ko kay matuko. Sige. Nganom ka? Sakit na sakit kaya nga akong uhan. Pauli lang sa inyo ikaw. Para magkapahuway ka. Jo Marie. Cheers! Cheers! Kinsa na? Sitia. Wa. Barkada na. Ako lang yung pagmo ng ako cellphone. Grabe naman sa ka, Jo Marie. Nagkinahanglan ko ni mo gabi eh. Magpauban nun ako ni mo sa ospital kay di grabing kasakit sa kong o. Pero gipawong ni mo imong cellphone. Sasabaan sa ni mo eh. Abi na mo, gikapoy na kay kunin mo tiya. Gikapoy na kay kunin mo ang arte-arte. Mas may pagmagbuwag ta. Sige. Mas maayo pa tuod nga magbuwag na lang ta. Kay total, bisan og uyab pa ta.
Mura man sa dili. Nausab na ka, Jo Marie. Wa na ko makailan nimo. Tia, Unya, tagay? oo, tagay tagmayo. Sige! Ano ba na yung kwarta? Sakto. Ang itim din na tiya. Balas niya. Ako nagkamito na yung kwarta. Jo Marie, anak. Murag, lingaw ra kayo kasi mong kinabuhi ron. Oo, ma. Gusto kong malimot, Papa. Nak, nakasabot ko nga maunay paagi nimo para malimot kasi mong amahan. Pero ayaw intaw kalimti ang mga tao nga tinud-anay nagpangga og nagmahal nimo. Sama ni Thea. Ma. Imong gibuhian si Thea. Og nasaag na gyud ka sa sayop nga dan. Wa na ko makailan nimo, anak. Si Tia. Hello, Tia. Dong Jo Marie, ang mama ni Thea. Tita? Oo, Dong. Operahanan sa o si Thea. O delikado ang iyang kahimtang. Pwede ba namang makuha ang ATM sa akong anak? Matod niya na ani mo. Kay mautoy among ibayad para maoperahan siya. Ha? Oh, tita, pasilo ako. Wala ni sudang yung card. Ako nagamit. Unsa? Salbahis ka, Jo Marie! Ay, buanga. Namatay, Tia. Unsa? Dili. Pasaylo ako, Tia. Pasaylo ako. Still feels like a first. Pagmahay og kauwaw mo'y akong gibati paghibaw na ko nga wanas Tia. Selfish ra kay ko. Ug wa ko ilang gibasol kundi ang ako ra yung kaugalingon. Dinhi lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad nining akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga ni Jo Marie nga taga Naga City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagalahan, please forgive me. Please forgive me. Ang mga kaagi gibatan na sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nagalain-lain kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handol sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Close enough.